Lalong gyud kanang original nga tubod gininhawa na sa kalibutan kumbaga sa itong kasing-kasing ba. Kanang nagakonekta sa kinaiyahan. Sa ato pang atong lawas kinahanglan pud makonek pud sa kinaiya sa tugas samahan kinaiyahan. Magpitik man ang pitik sa espiritu. Kung ang kalibutan adunay espiritu nagapitik pinaagi sa bulkan, pinaagi sa paginhawa niya na sa kalayo ug ang tubig, dili man mo pwede nga ang kalibutan moturok ang sagbot kung wala kalayo. Kaya nag-govern sa kalibutan karon fireman. Ato mo daw tanawa mo spark ta di mo siga. Kaya dili mo moturok ang mga switch, ang mga liso kung wala kalayo. Wow. Ha? Uy, limbuan mo na ako na ito na. Mutulong na bagong dia. Pero mga kahoy nga dagko lagi na pagisarog. Dihawanan lang asar sa babaw. Ay, di alay na ito na. Kani mga bagon wala na din. Ini tutuloy ko ni. Nami kwanta niya po gusto ko tubo dia. Di ko na ko tandayong kanang bagong anak misis ada ko pang laba. Gusto ko tandayong dia. Tubod dito lang kamagi. Oh dito na koy dalan dito. Jadi man ako umada na ko kunugbay. Ito yung una ko kung nga nakakalot yung bilabay na ko. Ito. Yan ang labay mo yung kapilit mo. Dari. O, dari. Di buklan natin ito ang bakwayan. Bitan siya pa dito. Diyaw na. Hindi lang. Hindi bukod na sa liyaw. Okay, derita para mag-question mo. Mag-question mo. Dari kanong naata din tungod kay makigyosa ta sa espiritu kay ang kinayan iyaman na sa gitamahan. Ingat tanan nga yang buhat sa kalibutan na doon mga mineralis karon mabalance sa tong kinayahan. Una nga uban magdalot, magana ito depende kung ihatag sa espiritu sa gitamahan. Kaya tanan nga bantay dinhi sa palibot espiritu man na nagatuman po na susugo taman mo ng usahay nga kamo o dirari nga tao pero tungod ni Kristo di siya gustong tanda o tanapatin mo nang nainabuyagan, di ba? Kaya badungon ta kay sobra na sa itang katabahan pero karon no mo na nature mo na kung gilingon yung plate no, di ba? Ang ato ang kalibutan sa ilalom na may mga bato na mga plates na siya nakita na sa gininhawa gikan sa ilalom sa kalibutan ni kalayo man tungod sa mga riyon mo ana musaka siya mga pinugdan mo agi sa mga plate ang mga tubod may mga dagkong mga plate gikan na sa dagat gikan na dili na siya ang katong surface man gikan sa ibabaw ulan to siya magbisbis lang to sa mga tanom mo na ang gugma sa samahan nato para na sa mga tanom nga ma-evaporate na dito magpabilin man to ang hydrogen sa ubos so na sa surface water kay lalong gyud kanang original nga tubod gininhawa na sa kalibutan kumbaga sa itong kasing-kasing ba. Kanang nagakonekta sa kinaiyahan. Sa ato pang atong lawas kinahanglan pud makonek pud sa kinaiya sa tugas samahan kinaiyahan. Magpitik man ang pitik sa espiritu. Kung ang kalibutan adunay espiritu nagapitik pinaagi sa bulkan, pinaagi sa paginhawa niya na sa kalayo ug ang tubig, dili man mo pwede nga ang kalibutan moturok ang sagbot kung wala kalayo. Kaya nag-govern sa kalibutan karon fireman. Ato mo daw tanawa mo spark ta di mo siga. Kaya dili mo moturok ang mga switch, ang mga liso kung wala kalayo. Muna kung sobra na may mo ng snow para sa Antarctica, snow na siya dito, ang mga tanom dili na moturok. Muna inana ang gugma sa Diyos ng Amahan. Sa plate na to kana kita niyo na kana subayan na sa mga pinugdan. Kaya ginanhawa sa mubuga ba. Manang gitawag nila nga naikwan kanang gitawagan ni nga kanang naigo sa linog kanang fork line. Nana sa yuta na siya dili na pre ani murag diha mo agi ang mga moisture para mo adto sa plate
nga tinigdan. Kaya gituyo yun sa Dios nga bisan bukid pakaon gid sa tubig parang mabuhi ang mga tanom nga diha. Tanom o ang tao yang gibuhat mo ay magdumala sa kinayan. Nanitabo karon wala naman ta. Muna yung si Kristo. Kung aduna na mo kay balo gamita nga duol ka nako unya. Atong kay balo nagpalayo naman ta sa Dios mo tong nga natakaron sa paghiusa sa lawas sa espiritu. Nga natakaron ako gi sugo ramang ko sa espiritu nagikunik ko sa kinayahan tawhanon ka pero espirituhanon ang atong tumutugod kay ning mahal ta sa kinayahan. Muna kamulit, nagkalot mo ana. Kalot mo depende kung ihatag ninyo na. Amo na nga naagyoy kinaiya nga gibawal gyud kung magkalot ta. Dili tawhanon, dili sobra. Amo nang uban kung tagaan ka, mangayo ra man kana sa Ginoo. Yang lisod anak kung naamoy garbo ug kahapog mag-away gyud. Tama gyud, may delikado. Dili pud mutugot ang Dios nga tagaan ka nga tabos mo, tagaan mo diri sa mong dato kay ang bugiro na manggani nga tabos sa pagkatong madato na. Tama. Mas maayo tong magpugi ta ang mahimong madato kay dili man ka usik sa kwarta. Di ba? Ang instant nga mo abot nga bandi nimo, instant ko na mawala nimo. Nga dili na ka makadawat ang mawala nimo mo nang murag wala na kay paglaom sa kalibutan. Mo ban ana magpuno sa mo ban ana. Wala na. Mura na ganit ka ng dangko na siya nga nauna tungod kay nakaagi sa dato. Manang bulahan ang kabos kay gikan ta sa ubos, ang Dios maghatag ana. Nakabalo ang Dios nga dili nato ni makaya. So kontento nang ka na malipayon ka samtang nasa kalibutan kay karon mag-abot sa kapanahonan. Ay ano kumbaga kato ako idara na to, idara naman taw na dinhi. Kung maabot pa ang panahon nga taas-taasan pa tungod sa mga pinili nga atay mga anak nga mobalaan sa atong gibuhat. Mo na nga atong ikaning kamutan nga ma-expose na to pinagi sa itong espirituhanong gasa karon masabtan ang tanaw unsa tanan unsa ang gugma sa Dios kanato nya Tama. kumingon tag higugma ta sa Dios kita ang higugma po ta niya tama so kung higugma ta niya kontento na ta kung sa inaan nato karon diri mura tag nakigiusa sa espiritu tanawa karon ang nature magama na sa tao dili dili na magama sa tao Lisod kay na. Nya karon mura naman ta kung nanatay sa hibalo murag mulabaw naman ta sa Ginoo. Tama. Nga gamiton na po nato ang Ginoo nga kita nahimong halangdon. Nya ang atong kalawasan. Di ba? Sige tag ingon nga nana mo ang Ginoo nana to ang Ginoo pero kaya ang atong kinaiya sukwahi sa damgo sa Dios ng gugma. Di ba? Ibalik. Nga kani imong area diri gasan sa imo ha so imo ginay palagaan. Kasagdai lang ang Dios mohatag na nimo ana depende kung kaya na nimo ang tanan. Daghan ng mga espiritu gani pa nagasubaybay sa tuwa. Kung mutuon lang gyud sila nako. Pero kung dili mo tuo, wala na kay bahimo ana. Nya bisan sa atong pagtuo, di ba? Giusahon na to atong espiritu sa mga simbahan. Espiritu mutuo ta makita o dili makita pero kung magsulti ko ani ang mga tao magyamid man. No? Garbo mo yan. Sige lang istorya mo to di makita o di makita pero ang ilang gitubuhan patang makita sa mga tao dalunggan. Muna kamo bulahan ka mga tao wala mo dipakita sa mga espiritu nga naa dinhi. Lain og mga panagway. Bulba kayo, kuyaw kayo. Kaya nga to ang huna-huna ang atong panagway mao ni gwapo. Dili. Lain ta og mga gisinahanglan lain tag kinaiya. Lain tag misyor. Tama? Tama gyud. Katuwa, natay tao ta, pero tungod ni Kristo, gitagaan ta og sa panahonan kasi una bara-ibara man ang Dios amahan. Una mag-ilog sila, magpatay. Karon kay man kamatang sa espiritu, maayo og daotan. Nya katong daotan iya naman ang salutan nga tig-away man sa mga anghel, gisulutan na sa impierno, maro na tumaw nga impierno. So na panahon wala pa na. Ngayon ito mga impierno, dito ang anghel niya nga mga sukwail ba katong as igarbe. Hakog ug dalo. Mo na ingon nga ang unang sala ang pagkamapahitason og ang kakog. Nga paglipay mo kung nakaagi na mo pagsulay, bugat nga pagsulay kay mo na ang pagpakita sa Dios kanato nga gihigugma ta niya. Kay nakabalo siya gisulay ta nakabalo siya kaya gid nato na. Gibalik. Sa imo halik mga pagsulay kasabot ang Dios kaya niya na. Nya karon kung dili kaya niya tungod kay nakita ka na niya proteksyonan gid kaniya mo gamit og tao na mga tao pod nga dito ka mamati kaniya mo nang ingon nilang adto kamo sa
sa tao nga naa sa simbahan. Oh. Dili simbahan nga tinukod sa tao, katong tao nga dili gyud mo dapig sa iya sa kinaiya sa daotan. Amen. Tama gyud. Kay daghan kay nag-ilog-ilog og simbahan pero tan-awang batasan. Nga sige ingon-ingon na mahigugmaon sa kinaihan pero aduna bay kinaiyang maayo. Manang itudlo ko ninyo, uban ko, bisan kapoy kayo. Kapoy kayo lakat na to. Makita sa tong giagyan. Tama gyud. Na, pag bata pa nako ni, ana, wa pamangko nako ni na dawat. Nga gikan sa pagpanudlo, gikan sa simbahan tanan, gisugdan ako og karon akong gidawat ang espiritu ni Biya gid ko sa tawhan. Karon makihalibilo ta. Kani imong area dre all kung makita nimo kabos sa publika pero ikaw gyud ang gitagaan o katungod sa Dios para maproteksyon ng gid. Dili nimo ni idinalo. Kay kinaiyahan na. Kung wala kay ganti, di katagaan nila sa kalibutan ng mga butang o sa dapi, kwarta, iya man na kay Cesar, ang Diyos, muhatag nimo ani. No? Ang gikan sa nature, ibalik mo na sa nature. So, gikan sa kinaiyahan, ibalik nimo sa maayo nimong kinaiyahan. Tama? Tama gyud. Kung naani sa imo ha, bati kang kinaiyahan, nasilutan ka sa Diyos. O, karon nadato ka, tungod kay dalo ka, wala ka nagproteksyon, wala ka nakapunik sa kinaiyahan, naghihatag sa Diyos nimo, maayong kinaiyahan, bati kang kinaiyahan, nakabalo ka na. Asa ka tungon. Balik. Gyud. Okay. Kung sa pa yung mga pangutanan ninyo, tanawa ang plate. Wala na oh, tanawa oh. May mga bagis-bagis. Gana klaro. Kasultian ko kamo, daghan rin mga mineralis. Daghan. Inana ang espiritu, gipaglubnan na nila para mabalance ang pagkinayahan. Gumingon ka nga, gilubong sa pun wala. Gipang-transfer na sa espiritu para mabalansi ba. Kaya ang anaman sa sinsya, ilanan ng mga katungod pag-explain na ang problema mo, dili ma-explain ang karon. Kaya sa science, therefore, ay tanawon pa man nimo to see is to believe. Tama gyud. Nga, kung dito ta magtahod, mo tanaw sa tuwang nadunggan o atong namata, ato nakita sa mata, wala ta nakakunik sa espiritu. Kaya ang espiritu di nato makita sa atong binihatan. Ha? Diba? Una akong pagtundo ninyo. Na ako din, nanudlo ko na dito sa tong chapel para yun makita na to na nakig-alubilo ka sa nature. Unong kita kabuok, bago na nato nagbibasa. Unong kita kabuok, di mamong nag-uban ako. Tama. Okay. Action. Mapaway sa tagkadali din kay daghan kayo ang espiritu na lipay sa pagsusurya na po ninyo kay para maprofesyonan na sila ang nagagunit, nagipabantay sa Diyos Amahan. Parang naatapay, magpabilin patanga, naapay, makita na to nga gugma sa Diyos nato pinagyo ni eleksyon. Na? Tama gyud. Kung tawahan na ito, bulbago na ito, anak, dili. Kaya ano man, kinahanglan na apay makita Diyos na ang gugma sa Diyos ka nato. Siya ang nagbuhat. Tanawa ng tubig ko, siya nag-disseminate. Siya, ano. Kung kusog na anak, kusog na direct. Diri ang pinaka Diri ang kusog. Oh. Diri mo. Kung hinay siya, diri siya. Diri mo agi hinay tro ko to diri sa tunga. Mo to diri. Sa mo baha. Tanawa. Sa ato pa, kung kusog imo pa dato, diha kaagi. Kung hinahinay ka anak ka, pero continuity. Continuous ang yang gadoy. Pero kung tahon nimo sa mga litro para anak dito, mas daghan ang tubig na kaagi diri kaysa diha. Tama Mao gyud. po na ato sobra dali kay ta na dato, wala ta kaagi sakripisyo, dali ra kay mawala na to. Tama gyud. Dali ra. Mas maayo nga hinahinay atong kinabuhi, siya ang magbuhat na to kay continuous ang atong pagdaloy sa kalibutan. Mo ni akong gipaabot kay dili na ko dito tapos atbang ani makaabot ra gyud ka to ana. Matong dito sa una, ikaduha na itong busay na agian katong ingkod at nasiparit. Ang atong lawas og espiritu po nasiparit. Nama? Tama gyud. Duha ka agianan. Magpili ka diha ba ka o diha kaluwasan ba ka o sa tawhanon lang ka nga ang isa ka gatos ka tuig sama sa isa ka tinulo sa tubig. O kani nagagdagayday Katong dila. o katong dila ganun. Di ba walay tubig isa? Pili Wala. ka. Nya mao may gipaboran sa kadaghanan. Ha? Tanawa kung mubaha to mas kusog to pikas. Pre kani kusog ni. Pwede na siya diri. Pero og mo kusog mo pud ang baha, diri ang kusog mo kayo hinay na Kusog siya. Diri gid ang pinakakusog. Dili ra. Tanawa.
kung tawhanon na nagbuhat ana, kung simento lang na makankan man na. Pero balbagon nimo ni ano siya, mas gahi tanaw nimo ang buhat sa tao pero di ay ito sa kadugay di ay mas magahi di ay. Kay kung dili na siya ma-distract, hinay na ng tulo, naana sa stalagmite. Yung silalong stalactite. Kay kading tubig na to na may mineral. Nya kadi ba kanang langob mutulo hinay kayo nya dugay kayo nagpundo diha. Mabot pag isa ka bulan una mutulo mo form man to siya ang mga mineralis dito para mutubo to yang stalactite. Stalagmites nya napoy tuluan po niya pila pud ka bulan. Nga mutulok mo tubo na pud to siya magpabili na pud to dito. Mo na sa tuwa pong nature sa tuwang kinabuhi dili ka sige kaihi na ay bato sa kidney nimo. Tama? Labi na kay dili mga instant food, no? Devitalized food ang atong nakaon. Kadaot sa lawas gituyo po na sa mga sinsya kay parang makakwarta pud kag magsakit ka. Tama. Tama? Paratami sila. So wala man ta naguna-una og kinaiyahan. Kanang uhang o dati na na siya. So alam naging barakan-barakan ba siguro murag tritahan man. Siguro tritahan man. Pero kung taslok na, pwedeng laluman na ba? Dili. Siguro ka magpass siguro. Kasi anta ka nani mineral sa ilalom pero dili ihatag bisag bilisado nito na imo og bilose. Gawas kung ang Diyos maghatag din ani. Kay kung mao man hatagaan mo diha, tagaan ka diha ug mao na hinungdan nga ikaw mahagbong sa impyerno dili ihatag sa Diyos. Tama. Tanaw mga dato dayon naabay. Oh, piyasot ang mga anak. Saligman. Lipay lang. Lipay lang nakaabot ko din nakaabot ko diri di-explain ako unsa ang nature. Mother Earth. Man ang gitawag og Mother Earth kay tanan nga mga babae ang kalibutan tanan sa palibot mo turok. Nga kita nahimo man tag babae, ngita tag pangasaunon. Oh, ano pangasaunon nga sige sulti minutes ka maturan. Tama gid. Kung ituo mo na ako, sa hakto pa ituo mo sa espiritu nga ipadala nga akong isulti kaninyo. Naman sa Biblia. Nagid. Okay, pahuay sa takay. Murag ubot ang atong singkasing idaghan pa ang naminaw nga espiritu na din. Kaya kung nakakita mo sa akong nakita, malipay yun na. Kaya nalipay sila naabot kita din. Kung ano man yung target sa unang ikaw may gigamit na makaabot sa dirilit. May gani ulit ka na dayon na nato ba? Ayaw, yun, nakakita na ka. Kita ka maglangoy-langoy rin ba? Ay, tawagin mo patintal. Magawa mo na ang mga tao na dito. Kinsa po nagbuhat ng sala, di ba? Mas maayo man na kay ikaw, kaon mang kagahi. Ayaw, gusto ko po na imusulti mo. Manay kaingon ng mukhaon ng mga kagahi. Nadili ti ka daig-daigo. Dayan pa to. Sige, bitaw, ligo mo na. Hindi mo na yung tabo. Niladan bitaw. Si Doili, si Saan. Kamu tanang ito. Si Riniboy, agita na. Manay mga dili na ta nila. Ihisan kaya ang sunata. Tama gid ang so nakaadyo. Kasi kung maingong sila makaluwas lang na. Kita na gid noon ta. Kasi ako, bisag kinsa ninyo nako kita. Pag ito mo tuos sila nakakita. Hindi ka mo, nakadungog naman mo. Minog na eh. Yeah, nakadungog pag yun mo, nagabasa pag yun mo. Taas pa yung panahon na itong pagtuon. Kung hindi po kumaingon ninyo nga damo, dapig na ako. Tama? Di kung maingon mo saan kung yung dapig ko ninyo, magsalig na muna ako, dili. Kaya kung dapig muna ako, dapig ta sa Diyos. Continuity ang atuang pagpaningkamot. Kung karon nabutan ta, wa pa ta kasabot, wa pa ta kabalo nga. Tintalon ta sa itong garbo. Kita may mutintal biya. Oo eh. Sa itong kahapog, kahapog. Ako bisa tanan. Kanang ina niya gisuddan ka, sulsudan ka sa yawa. Di, ikaw lang sulsul, kanang imong garbo. Magpili, magbugkag sa imong ano yun. Ibara ang Diyos na ano, magpatay ka. Nay nga nana mo jaw ka. Ubos pa pinaka-ubos na pagid eh. Marami daw ka nang duha ka buok na morag. Oo, pa. Kay kung sa mina ta ana kanang mga buhi nga mga bulawan, ya sa mga halimbawa diwalwal, buring kana diana. Mo na siya ang subayan mga bini. Pero patay man ni siya. Eh kanang mga bulawan man gud na mo na siya giagana siya, yana lang tayo. Mo na siya nga raw materials pa na process pa na ninyo.
Pero tanan mga butang sa kalibutan tanan nga area na yung espiritu nga gipabantay sa mga. Wala sa mabuyagan ka, saya manglod, sige tag pamalika, sige tag bada na dito, mabuyagan ka, muatod po ka sa gitagaan niya manambal. Maloy makaya ra to kay espiritu raman. Oh. Ang kuya lang ana, kung nagbuhat ko sa mga barangan mo ana, bugatan pud ka. Nga kung nanambal pud ka, kinahanglan bubuktuman po ka sa suko sa man, kung sige po kag pamalikas, bad pud ka, nya magpahambog ka, o kabalo na ka. Kuyaw, nakaayo ka, pero kuyaw, abot pa na nga ikaw na pud silutan. Umiingnon kasamahan ba sa inyong paggamit sa kung gibalaan? No? Nung naman na sa inyong paggamit sa kung gibalaan. Tagaan ko ikaw tuga, tagaan ko ikaw mga sagbot para pagpanambal, yun pasigarbo man ka. Tama? Na ako nagtambal, inayon ako, iayon mo sa inyong pagtuong na magigamit sa espiritu. Dili ko makaayo, kinsa bagoy makasumpay sa kinabuhi sa tao? Hindi Tao makasumpay. Yun naman, huwag tangang kabalaka. Yung malaka rin na.